Bisan ubos ang lungsod sa Sibonga sa Modified General Community Quarantine ug limitado ang mga biyahe sa masakinan apan wa kini makababag sa mga deboto sa mahal nga Birhen sa Simala pagduaw sa iyang shrine aron pagyukbo ug pagpasidungog kaniya atol sa iyang adlaw na tawhan. Si Luan Merondina sa report. Sa ubos nga bahin sa Barangay Lindugon, di inahimutang ang shrine nga mas nailhang Birhen sa Simala, gipahilo na ang tent nga gibantayan sa mga sakop sa Sibonga Police Station. Mato ni Police Captain Alvino Ingito, Site Task Force Group Commander, nga paagi kini aron masiguro nga higpit nga mapatuman ang mga health protocol. Gidid-an ang mga nanag-edad og 21 anyos pa ubos og 60 anyos pataas nga makasaka sa shrine. Gikuhaan usab og temperatura o gipasuwat sa ilang mga ngan ang mga deboto nga mibisita sa shrine. Natay tulo ka checkpoint na agianan para ang mga tao gyud na makasulod ang ngayon gyud na mga fitra gyud. Gikan sa nahimutangan ni Ingito og kaubanan, kinahanglan pang mulakaw ang mga deboto og kapin sa 1 ka kilometro di nahimutang ang ikaduhang checkpoint. Mga sakop sa 2nd Provincial Mobile Force Company og kasundaluhan ang gabantay sa checkpoint. Sila ang ga-control sa mga tao nga makaduaw sa shrine nga moabot lang sa 200 ka mga tao. May mga pulis usab nga nagiya sa mga deboto nga naglinya aron mopahinumdum sa pagtuman sa physical distancing. Ug naapoy EO si Mayor regarding aning atong kuan kay kalihukan karon mo na nga malinawon raman nya gamay ra gyud ang mga tao. Itandi sa miaging katuigan nga magdasok sa shrine ang mga deboto karong tuiga hapsay ug dili susama kadaghan kaniadto ang mga tao. Uban ni Rinan Tiquiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.